Mayong oras na itong tanan maigsoon Higala, niakita karon sa Purok Tipo, Barangay Sikayab, Dipolog City. Adlaw karon nga Huwebes, Pitsa 28 sa bulan sa Mayo 2026. Kini igsoon Douglas Mugawa Road siya. Magpahigayon usab kita karon og usa ka hinungdanon nga pag-interview. So usa ka hinungdanon nga personal nga kasinatian sa atong igsoon Sister Lucina Palaran Anggang. 75 anyos, gipanganak naton 1949. Kining iya ang personal kasinatian maigsoon Miguel mahitungod kini sa iya nga personal nga nasaksihan niadtong 1957 sa pagsugod ug pagtigom gyud o pagkatapok sa mga katawhang pinili nga gidumalahan sa Pangulo sa pinili Santo Papa Paulino Ungkoy sa Moragapay. And of course, sa dili pa nato sugdan sa pagpaminaw ang iyang testimonya mahitungod nining maong kasinatian maigsoon Migala, ato sa siyang pamalugan sa pagpaila mismo siyang kaugalingon. Ako si Lucina Palaran Anggang, na tao sa Situbo, Sirio Osmeña, Zamboanga del Norte. Okay, so unsay imong relasyon ka nga Paulino Ungkoy Gapay? Kadugo ba mo? Parinti ba mo? Unsay kuan mo? Dili mi kadugo. Sige. Giunsan nimo pagpakahibalo bahin sa tigom sa Situbo? Sa unsay sinugdanan sa unsang pamaagihan nimo nga nahibal-an nga duna di ay tigom dito sa Barangay Situbo? Ako ang kuan gyud ang akong ginikanan kay ako gamay pa ko. So adtong panahon na igo ka ni kuyog sa imong ginikanan. Igo ra gyud kay gamay pa man ko adto. Mga atong mga panahon na mga pilay edad nimo, bana-bana nimo? Na nagyud ako ito sa city. City Utso. Kay di nampod ko malimot adto. So sa imong edad gipakataw ka 1949 unya nagsugod 1957, so naa ka na sa mga utso. 59 49 nagyo ka sa mga utso imong edad. Okay, sa katong mga panahon na igsoon doon na ba kay nadunggan sa wala pa ka moadto? Nakadawat ba ka og bisan unsang sulat, abiso o formal nga imbitasyon, o nakadungog ka og miadto dayon katong kuan kay ni kuyog man kasi imong ginikanan sa imong nahinumduman nga ay mo bang ginikanan nga imong gikuyugan o kamo mismo nga pamilya nakadawat ba og sulat, abiso o imbitasyon nga paadtuon dito? Wala. Ihulag ko ang imong nakita sa dihang naabot ka mismo dito sa maong area sa Barangay Situbo. Ipaliw ko kog hulagway kung unsay imong nakita pag-abot nimo didto. Sa didto mi nakit-an ako nga perting daghan na gyud ang mga tawo nga nanuol didto sa kuan. Kay sa diha gani nga ang among agianan laay matumba nga saging adiser mahapon malata gyud to. Kay gumikan sa tiil sa mga tawo kay kanunay gaabot ang tawo. So agi sa kadaghan sa mga tawo niadtong panahon na nga nakita gyud mismo nimo nga bisan ang usa ka lindog nga saging pag matumba siya gikan anang buntag pagkahapon malata gyud siya makuan gyud siya hilis. Mapit bana-bana nimo ang gidaghanon sa mga tao sa imong bana-bana nga kadtong mga tawhana asa man to sila naggikan sa usa lang ka barangay o naggikan to sila sa mga nagkalaing-laing mga lugar, lungsod o syudad sumala sa imong nasaksihan? Nagkalain-lain gyud to. Wala gyud ingon nga isa ka kuan ra kay ang mga sinultian wa gani magkapareha. So kanang giingon nimo karon nga lain-laing mga lugar tungod kay ang mga pinulungan o ang sinultian dili gali magkapareha. So posible to nga ang mga tao gikan to sa diferenteng mga syudad, probinsya o
ang uban gali pud siguro ato gawas pa sa kuan. Dili gyud ingon nga taga dinhi sila sa Mindanao. Mao gyud. Mhm. Katong panahon na diin gikan sa imong mga bana-bana, katong mga panahon na, katong mga klase sa mga tao, parihas pa pud to nimo nga niabot lang gyud po dito sa maong lugar. Mao gyud. Ay, wa man pud to'y nag-abni sa ilaha. Mhm. Kaya natong panahon na, unsa pod ang gihimo o gisulti ni Paulino Ungkoy Agapay sa mga tao sa dihang nakaabot na sila dito, nagkatigom na mo dito. Unsa may gisulti ni Paulino Ungkoy Agapay? Kuan man lang to kay ang tanang abot nga tawo muhangyo to nga magpalista kay mo sakop. Mhm. Dili kay siya mo nagkuan. Ang tawo mo ay muhangyo nga magpasakop ko lista hapon ko diha na. So, sumala sa imong nasaksihan, ang mga tao nga nangabot dito, sila mo personal nga niadto og nihangyo kang Paulino Ungkoy Agapay nga listahon po sila para miyembro sila. Oo. Mhm. Kining imong gisaysay karon, ang imong asoy sa nahitabo sa maong lugar, sa imong kaugalingon, naghatag ba nig kabag-uhan sa tibok nimong tuig o sa imong kinabuhi? Oo. Ay, Mhm. Kining imong gisaysay karon, do na ba kay mga detalye ni nga pamati nimo dili ka sigurado? Sumala sa imong nasaksihan? O kining tanan nga imong gisulti karon, imong giasoy karon, sigurado gyud ni siya? sigurado kay akong na saksihan og nakita man pud kanang kuan mga tawo nga nagpangabot adlaw gabi. Pero wala sila adto sa ilang kaugalingon. Sila ra ilang gusto nga ang adto dito lisod na gani ang tap mo uli. Mhm. Hindi pa kuan. Pero ang iyang mga pamilya to pa man sa kuan igo na lang kuhaon nila ang ilang pamilya kay mo uli sila dito. Mhm. So, igsoon ining takna, salamat kayo sa higayon nga imong gihatag para imo usab nga mapaambit ug mapahibalo sa atong mga kaigsuonan nga wala pa sukad makadungog nining maong kasaysayan sa pagkatigom sa mga miyembro sa piniling nasod dining simbahana. Ang pinili nga nasod giliwas og gipahiuli nga dumalahan sa Pangulo Santo Papa Paulino Ungkoy Zamora Agapay. So, maing hapon. Yeah.